Dana, nakapalit na may grake. Tido ka buo. Ngayon ba? Ha? Kahimos guys. Let's go pa na ko. Dalaga na ko. Dalaga na ko na si Jack. Naol. Adjong buntag na pang tanan guys. Tanda sa ko dari sa among palidya. Kay basin og nanay mada. Bitaw. Dali pa si Zamada kay gagmatoy pa. Kuwang pas kadagkeun. Padudagkeun sana. Gagmay pa. Gagmatoy pa siya guys. Gagmatoy. Nikaanas budik-dik og pamahaw. Budik-budik. Kaana ka pamahaw budik-budik. Budik-dik. Kaana jag pamahaw. Kaana la. Kaana jag pamahaw. Di sa kaburas kahag pakaundik. Karong buyag imong baktin. Kaya naman gulgoy ka ila guys. Ngayon si Zanaha nga. Di buras kahag pakaun. Kag buras kahag pakaun. Basin ko noon jag mahilis ang mga baktin o palabian o patambag si Zamo nang amang adjust isang pagkaan ni budik-dik. Mo nang na dayet-dayet sa si Za. Sagdilaman ka na bitaw na. O padong na ka mga anak. Puhon. Ay buras ka nakakaon. No. Kaya na naman magdidi. Ano gamay-gamay ron. Ukra. Na guys. Pupo ko sa mga ukra. Ang kuha na ito ang ibutang sa dinungag. Ito naman yung napupog hapon. Ha? Ito lagi ka itong ipupog hapon. Ang dugangan ron. Yeah. Dugangan ha guys. Kaya arong kuha namin yung mga ganas dyan. Tuslig suka. Ganahan ko. Dabong. Tuslig suka. Harvest namin sa amang okra. Gamatoy pa. Paibabaws. Dinungag. Paibabaws. Dinungag. O pakaadzoy bunga siya. Masin mga sunod adlaw ni. Daghanan ni bunga ng amang okra. Gamay pa. Oh, dapat guys. Mani aghang napupo gahapon. Kanina mani ang ibutang atos ibabaws din ang ibaw-baw ba. Lami man na siya ibabaws din ang pamanahap-hap pag din ang guys inighup-hup dana. Ha na rin ibaw-baw kani. Mga okra. Lami man na siya. Tapos nagsuka ba. Hindi, hapot na ba guys? Oo, hapot na. Butang na ng hangkuan. Kanang okra. So, yun yan siya guys. Manis siya ang ibaw-baw dari. Yung ag. Okay. Ano guys, takiba na siya. Napaanupan. Kaya rong maluto na siya. Maluto naman siya guys. Kainit man. Ken. Kasi mo ba? Torta guys. Wow, lumayas pa ni Kuya Ken torta. Yung jacket man siya guys. Kaya itugnaw ko na siya. Hala. Gimo Kimi, what's that? Torta. Sana Kem? Torta. Torta. Sabi mo pugi-pugi Kuya Galbot. So, okay na to yung ato rin. Magkao sila guys kay nay benek-benek ag uwan totaligsik nag uwan. Totaligsik na dahil sa amo. Salamat Lord. Luminta mo benek na po yung mga labami ron. Amo sanggihim among mga kuan guys to mga labhunon. Kay nami nga tos papagabrid ka rin manuli mi datog drum nga blue. Ato sa aming merkado karzet guys. Naman sila sa kuya suspended man aglang klase sila mabilin dari. Pero kaday ha. Dali ramis papa. Ato sa aming karzet. Ato na miss koan. Napod may akwaon guys koan. Si Buwana karizet. Managkwaon te. Sabi karizet guys. Doon ako si Buwana guys. Doon ako si Buwana te. Magkuha na ako si Mungi Pada. Nakuha na mo te. Lagi Mungi Pada. Ari mi daras baligsaanan o drum.
Dam na pa kada tong drum ni mong kuan, color blue, tong daka. Uway stock na kita. Nagarit Ra? order. Mga tulo ka buhok kasi. Mga pili, mga ansang adlaw ka na ah. Hindi ay, dan. Kaya pa man to yung gi-display na nahali na di ay. Oo. Wow. Ano pa dyan? Mga next month pa yan po. Sus lugaza pa man di ay. Dato ka ila itil. Ta, dili tayo ila itil ta. Dandarit eh ah. Tumis lang yung tindahan, malili mi. Magsuntang na ah, parang makakalita. Nalawas ako dari ko ang guys na by drum mga blue. Azul man tang may drum dan yung blue. Drum. Agoy, magwa may drum. Abi, ay di. Dam na mo drum mga blue drum. Oh, katong daka. Baga. Kana lang mo mga drum. Di mo tabalik just unas madam, hot dan. Wa naman minagkuan. Bagay sa usap. Nagdugay na kumahalan. Ang tagdugay sa makuan. Mandi ay. Dagan dito damita na. Lami to kay ipunduhan og kuan ba? Tubig. Wa man sila yung drum mga blue. Wa na pud dato kasud, wa siguro pud no. Way raman. Pamanan ako dadto, naasa ko sila yung tindahan. Basin og na ah. Ya raman ang merkado o ari gen merkado kulay. Wa man darhi. Wa man ti. Tapos lain. O yan. May dagat nga tindahan dari ko an. Alis siya. Kaso wa man. Wa man madam. Wa. Wa. Purot punog palit. Tungod sa tubig. Lagi. Pundo. Mojud. Punduhan lagi ang tapunan mo labo ni uwan. Nabuliwan na puno lagi gahong gani. Manuli sa ami. Wa man daris. Duha na ka kuan. Tindahan na manggi. Kuan. Wa man dadto to. Sa una diha na danay nang gi-display nas gawas. Pati tong katong una na manggi adtuan. Halin na daghan na siguro na palit. Daghan na malit guys. Kay benek man nagbuwan. Maglili ko dari guys. Basing na ilang drum dari. Kami tag na drum nila ba? Muman mga draman nga item. Pareharas ato ah. Kami tong blue. Na kay drum nga blue. Katong kinadakan ba? Sir Biko. Ano sa mapun mo abot? Saragod. Kanang dako ba katong Lagi, abot? katulad ng tangke. Oo. Pila po to? Kung ano to, it. Tuit? Mukhang ako ka nang na-reserve mig isa. Kaya saan po tumabot? Sa mga adlaw ah. Karoon na paabot. Nagsilbo na. Ito ko nga? Huwag kintahay ko an. Dati ko na. Sige. Sige. Okay. Sara ka bo? Sara. Dari wa pa yung mga stock sila no? Mga stock lagi. Sabi ang gusto kay dagag mapundo ba? Lagi. Ano guys, pa-reserve me. Hindi na ako na yung maabutay ni Ja. Paron. So, palit na laman may og rake ni Papa Gabriel. Palit na laman may rake te. Wa may drum. Neng madlang people. Asa man te? Dara, ng rake. Mo na kay tan-aw gapon. Duha ka buok te. Kung bakal. Agsami kay madyo na dali mahuman. Bitaw din ate. Mo ni agkoan. Kani duha ka buok te. Kana lagi ko di na mapupok. Kana kay ligon. Na puro. Ha, ito imo. Apilag hasti no. Ha. Berapa kilo? So then nate kapalit mi ti duha ka kuan rake. Mo ni kay ligon. Bakal pag gunitanan ba. Dati napalit na mo og duha ka buok rake. Diba? Okay, uli na mi. Salamat te. Dana Miss Pai. Dana nakapalit na may rake te duha ka buok. Hindi na gadto matag-asan na itong sagbot. Kay kada na mo kuan ang mga arikon guys. Dali ra. Dali ra itong mga tangtang sagbot na tulod jo. Kada te, lamat ka adjo.
Do ka buok ni. Dakoy, gipalit ni Kimi. Hello Kitty. Alikin siya tang abrihan. Ay, sukod ni Kim guys. Ngayon ba? Ha? Hindi, excited ka? Excited? Tsa, ka-cute. Meow. Parang ka-cute pa, tara pa. Ka-cute ni Kim. Tsa. Ngayon na isuot sa school. Suot no. Diyan man may klase ron ka suspended man kay maot man ang panahon. Magkahimos guys. Let's go pa na ko. Dalaga na ko. Dalaga na ko na si Jack. Naol. Dalaga na. Dalaga na ko na si Jack, guys. Ikaw walang imo. Hanggang ko po. Dalaga na ko. Napag guys, heart. Mahaw data. Mahaw tanin nyo guys. Mahaw ta everyone. Mahaw sa mis papag-abril. Kaya ni kuman manglaba. Cute ka, Diyos Kimi. Lidi ito na ko siya. Ang cute ka, Diyos. Uy, wow. Ka-cute ba sa mga batang bansi? Oh, cute. Naghang okra guys, luto na. Muna kang gilunod ganina. Ibabaws din ng ag. Oh, luto na. Mahaw guys. Mahaw. Mota, luto na gahang okra. Usawag suka guys. Mayroon eh. Hello guys. Kagwapa sa mga batang basi. Meow. Tamis guys. Meow. Fresh mong god. Meow. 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 Mota guys. Nadapod. Tiil. Nawahi man may pamahaw guys. Kaya ito pa may merkado. Guys, manglabas ako. Kalabong na ay tubig. Sibag. Apa yung mga hugasan. Daming hugason. So, turo mo. Mahugas ako na. Arong na yung gamit ni Kuan. Gamit nga po ang gana. Malabhanan. Tabong Kuan. Murang kauan na napod. Makasahod na pag may tubig. Masarang ilabaring ang mga sinahod ganina. Labas kami guys. Karang mahurot ang mga labanan. Labong na si Kuan. Mana kang luto ya? Luto tayo guys. Ilang buwan. Para sa mga paniud to. Masinay klase. Kaya suspended man. Noon. Kaya patabang ilas bahay. Umawa na may pansin. Klase na gagawin ugma. Abangan, maglabagay sa rumhuman. Ang mga kalabunan. Kanay oras man din. Plus 12:54. Kapit na launa. Yes, 12:64. 54. 54. Sige, magwas-was ko. Ha? Mag-DTR na pod meron guys para sa mga trabaho. Pag masuldoan mo, kung man may sweldo, uy. Nandun lang tao mga sweldoan nami. Di color na laman eh guys. Kaya mga puti, human naman. Yeah, manag panghangar. Nahangar na mga puti. Kaya na lamang mga di color. Ang nabahan. Wala ba kapag brain. Nagatid may glaba. Dana dia. Dana man na pod mi og DTR tos koan guys sa mga trabaho kaso palaging tawo sweldo pero sagdalaman. Nanay pabuton tuhon. Dana magipato dari kay wa pa puning benek ag uwan basin san tataan mo benek na ni hampon ni sa ipanghangir dari. Hapan na ipanghangir dari hay pangbalhin. Wala na man nagamalabahanan salamat sa Ginoo. Thank you Lord. Nahuman na gamang labhanan. Sunod adlaw na pod na anapod. Anak mga dyan. Di man dyan mahuman na itong labhanan guys. Nga. Dan na agrek. Dati. Salamat ka Zote. That is Rick.
Mahinloan na sila magkanunay dito sa Lodyo. Nanay, kuan. Kaya itong hadlok mag kuan kuha sagbot ka na naman yun pang kay Kajay. Doon ni kabukre. Magipalit eh. Palit man ang ganiha og kuan katong dako nga drum, color blue, kaso katong baga ba. Kaso wa man hupdan man. Hupdan og drum atos rijaanan. Nasa uro atos ubay kaso lago man. So dan na. Manghiluan ka na nagludyo kay masinizag na ihas. Kung milagi ka kung anong has baga dito o unsa kay malagi nakakita nga amo panggi susi dadto kung pul may nakita ang has kung hawagay ka ng has di man ito magpundo sige man pala si Jag ang has di man gudpod si Jag magpundo guys dakaw man dyan si Jag diha man gudpod sa tong adlaw diha sila yung nakitaan nga ka ng has nga na pasakita na ba tigbasan siguro walain man na sila basta mapasakitan kaya mubalik ka dyan sila kay mubalos siyempre lang diingan siguro hanggang nahilingan si hindi dari naglubog hanggang na naglubog-lubog sana maggadana o diba dati alam hindi sa dugo ng iya siguro nalabdyan hindi putok maanam na ninamo dani o kanang kuan maanam na ninamo dani o hinlo ito na yung gi ipapalit ni ako salamat ka dote ano may panghilo ay dari ano may panghilo ay dari sludo uy kamakan mo ginoko na kung sulod mo na ito sila nahi ay hindi ka mag-dari sludo may kung saan mo dari ka na mga manok nas kulungan mga manok dana mga manok pang gagmay hindi naman ita uwa to among-amongi among kuan pun gens mangkanding pero lisod lagi lisod mang manta lisod manumangil labi nag lisod manumangil og tao nga kanang kun bitaw nga among-amongan lisod kay umuwi nakakita pero wag katong among kanding laki gigaid manggod ito tus likod turo unahan ito ko na magilugway guys kay anad man na ito maglugway kay diha nalagay tag-asagbot nang lakaw mi dito sa pag-abril murag motong time nga naghatod ni sa tagkan itong panahon na sa moto paguli na kaingan siguro nga tibok adlaw may mga wa daris bay kaingan siguro tibok adlaw may mga wa daris bay gigaid aga mang buhian kung kanding na mang laki mas papag-abril Diyan mo itong pagkasunod adlaw. O katong pag-gaid itong adlaw, okay pa man siya. Baskag pa man. Mo na to pagkasunod adlaw, pagkagabi eh. Wala na, nakuha na siya. Nga. Matay na. Malagi permit ka kuha no kinsa. Nagdalaman. Na may nakakita. Nga. Mas labaw pa nato. Yes, no, na TV sa langit. Inoon na yung mantigo nila. Okay, sa magaling sila. So, kaya pang ipatanaw nila sa tatay, kaya man dyan ipasusi, ang kanang na ay singi-ngi, hamang ipatanaw na silang tibok lawas sa gilubong nila sa tatay. Ingat pa sila nga ako na pinaakan. Pero di pa sila sure. Kung pinakan ba kay ilhan manggadag ka nang naibuhian guys nga. Kanang ipaak mananap kay mapadjak man. Singi kawa man napadjak. Mura maghapog isang kulor. Wa napadjak singi. Ingan man pa sila nga og napakan kunog has. Mapadjak kuno. Sa kayo man mapadjak. Sa nagpaak na to sigbin. Tahoy. Katingala man tag na unsa nagatang buhian nga mga baskog pa kaadyo. Mga ingato na mga matay na man laman og kalit. Oh, nice. Nasa mga evil eye. Nga mga panuway mata. Nasa siguro mga evil eye. Pila na dun guys.
Una namang kanding katong dadto gilaplapan. Katong nawaag sa ka Una guys katong among kanding nga kuan. Laplapan. Kun mi ka kuan og sa pinagbuhat dadto basin og ganahan pud si Jar og gikatasan ba. Karon basin og ipaak tug mananap. Tay mahimo dana. Ingon mapud gud sila guys nga dihas sa tong adlaw lagi kuno, dayha silang nakit-an. Unsa na tigbasan ba to, wa mateked. Daga ingan ako no mananap nga ingan ako no has nga sakitan kay mo balik man kuno na manimaus. Na. Mo siguro amo siguro buhiin mo isang nalabjan dadto, suko siguro sa kaadyo. Kaya lubog-lubog siguro ngi lagi sa isang lubganan. Na mo siguro to gitok-tok ang isang likod. So ingon mapud sila nga kana kuno nagian sa ug pinaakan kunog has kay mapadjok man. Wa to napadjok agatang kanding pa no. Wa to napadjok no. No man to napadjok agamang kanding. So na nilusot na pa. Man sig napadjok si guys. Yan Ginoo na yung mantigo guys. Si Lord na bahala dito. Ginoo na yung mantigo ug sa mangga ni kuan kay man lagi tay power makita nato og kinsa nagbuhat ug panuway ba og hankin sa bang panuwaja diha gi panuwajan di manuwajan hanay pangbalhin naghang mga kuan hinangir kay madyo nang makatuo mamada to ba nagato na skilid. Makuha niya sila hilabhan na skilid na magipanabit o may laing hangiranan dari may nagamag hangiran kay ang maani kita dito tagpaagi aron maka himugay hadyan hindi maghimugay hadyan manima kong utot agat ang mga hinayhay labi na ingaro magdengdeng ang kalibutan kita nga paaging kahangir. Adunon guys kay basin injak mo. Agsak ay hadyan. No. Sito na hanger na. Nagkari mga kari, ano naman na iso dato sa mong basket. Ini guys. Nakatuto na pud ni sayang man pag mabunukan pus uwan. Makabunukan na pag uwan kay na baga pagdagom. Baga pa magdagom. Uwan pa ni unza ilhan.